Paita man lag na aron si dambing sa iyahang payag do kay dito ko gikan sa iyang mansion mo man jud didto eh. Naglikay man siguro ni kay Pao siya, siguro siya nga ano ko numuam nagkwarta ro adlaw. Malag makapagkuan na rin eh, malag naagi siya sa iyang payag kay sus unsaon na malang ako ang linggo didto, ang akong tungkit didto, wala jud ko pagpugon. Sus. Indot din ni. Gusto da. Ayo. Dambings. Ayo. Oh. Ay, Kasi ato. may buntag dam. Oh, oh. Dili maayo akong buntag ko. Kasi ato. Kanang ingali ko dam kay nakinahanglan jud ko sa imuhang kuan jud ay imuhang tabang. Manghuam. Tabang na sad. Oh, manghuam na ko dam. Manghuam na sad ka. Unta. Unta. Oh, unta. Nakalimot na ka sa imong utang nga dugay na 19 forgottens na na imuhang utang. Kanang dam sa tuglan jud wa jud ko makalimot ang nakaapan kay wa pa lang jud ko pambayad ko na nakinahanglan jud ko og kwarta. Medyo ka Ay, dili na na pwede karon kinahanglan gani karon mang mo kuan gani ka kinahanglan. Mangutang gani ka kinahanglan na anay kolateral. Collateral? Collateral dam as in pwede ra bisag unsa dam? Basin unsa basta kay naa kay kolateral. Collateral. Saan jud pwede na ko makolateral ano? Dam. Sure jud ka dam nga kung makadakog collateral dawaton na nimo bisag unsa? Gani. Ahaw. Mao na kuan karon kinahanglan needs na ang naay kolateral. Ah, sige madam. Mobalik ra ko ayaw paglakaw dire sa imong farm dam ha kay mobalik ra ko dayon magdana ko sa akong collateral. Sure jud ko nga Ba, ako sila dire. malipay ka mao lagi. Sagdaan ng sabad dam basta ang atong sabot dam ha. O, lakaw na. Dam, ha. Sige dam, balik ra ko dayon dam. Kilatan ako dam. Kaya sa nimong kalimot na lang kong ihap ay akong kadaghan sa akong kwarta. Love. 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 Uy. Sa kadiri kay ato sa punaan. Panaog ba? Mura lagi malipayon ka. Ha. Na manglakaw ta po. Nako surprise nimo. Sure jud ko nga ma-surprise Ay jud ka ani. surprise ka na. Kana mag pampa. Ha, dili ko na basta surprise na kinahanglan ha, di ba love man jud ko nimo no. Oh syempre no. Oo na. Moingon gani ko nga moingon na gani ko ipabuhat nimo kinahanglan buhaton jud nimo ha, dili jud ka mo balibad ha. Ay sus, basta ikaw way problema. Para tara, kuyo ta. Kuyo ta, karon dayon. No nga. Dali na. Madam, Madam, dambings. O sa man kolateral mo? Dam. Di ba yung kabisag unsa ang akong dadon dawat ra ka? Tudlo-tudlo man ka ni. Ako ang ikulateral ang ako ang bana madamba. Para lang jud nga makahuwam kuning mo og gamay na kantidad sa kwarta ra jud. Ay sa men. Unsay? Collateral. Ang collateral it means kanang manghuwam ka nagkwarta, ikaw lang sa ang ako ang ibayad niya para makahuwam ang assurance nga buot pasabot nga dili lang ko siya dagganan. Mao na ba collateral kay dili na jud pwede lagi nga way collateral lagi may lagi. Ya ako di mo ikuha di ay. No. Unsa na dam, wala mo dawat. Sige, kay need na sad ako ang buboy dali. Sige na. Maluoy ka mel. Diha na lang jud ka malag sa di ba ingon ka di ba? Love ko nimo. Kung unsay akong pangayon imong ihatag di ba? My loves, kung love ko nimo, dili sa ka maginana. Kung saon ta mo na my loves nga mas naglabaw man jud ang akong panginahanglan sa kwarta. Dam, sakto na pare dam. Ano ba Oo, sakto na nga. Love diha na ka my loves ha. Maluoy ka my loves ayo pag Palikon mo ti ka promise. Ayun, na. MMK na halika dali. My love. Babay my love. Palikon ra jud ti ka ha. Dili my loves, dili mahimo maangkon niya ang pitik kasi Babay my love. Babay my love. Babay my love. Ako sa ning patubuon. my loves maluoy ka. Yan na ka babay. Babay babay. Babay.